Ay, nanay mong tito tan. Tito ba rin ako na pangit ana. Ma'am, simba na ta. Tara. Ay sige gunit gabi. Mura biya gumot og kamot. Yati, mingawa na sa atong tabayanan ron yun, oy. Alangan no, gikasal naman na atong duha ka barkada, si Tumboy niya si Payat. Let's go. Wala na kita lagi invite. Alangan, pinakalit man tong kasal nila no. Tisa, tisa. Si Tumboy, oh. Nagbitbit siya anak. Hoy, Tumboy! Glasgow, nakitaan ba dyan ko sa mga tropa? Hoy, Tumboy, yapit sa, ali! Uy, kamo, manday na. Uy, Tumboy, nanganak na day ka? Nanganak na, oy, atong pagkasal. Wagay na dayon, no. Kay nanganak ko. Gabi, patanawan ako na yung mga anak. Mo na yung mga anak. Sus, ginoo. Mura man tao nagdaog kang garo. La, para lagi nagnaong ni Pastor. Alangan, siya may amahan, no. Gabi. Pangit, pangit. Tukon ko na yung mga anak ron, bugal-bugalon kayo. Nga ni dyan ni, bugal-bugalon kayo, liwat sa amahan. Nga, wato sa ako, kay nangita ng amahan na ni ba. Naka dito. Lingan ako, ayaw mo kumpiyansa ha, kay mga linog ron kuno kayo. Di dyan mo patakag ato-ato sa mga puste. Grabe po ka pre, oy sige na magkakaon diha. Ah, una ni dako nakapag-ayo ba? Pugok ng barangay ana pre ba, mahurot ang rasyon. Mga igsuon ko. Wala mo kabantay sa nahitabo sa itong kalibutan karon? Kamo ang dahilan, busa pagbag-o na mo. Daliin na, kay kaulaw nun na, manimba pa ta. Sus na alabo ni pastor nga piki oh. Dili lagi mag-ana nak. Kabalo kang pastor na, ayaw pagbugal-bugal. Sus to mag-ana ma. Mauro ni pastor nga dautan. Ginoo ko ning bataan ni asak ha ni naliwat. Kayat lahat pug kabakla sa imo ha jud. Sige, tara na. Uy, Itan, Linor. Uy, pastor, mayong buntag kanimo diha. Mayong buntag po sa imo Linor. Ug mayong buntag po sa imo Tan. Na dili jud maayo akong buntag pastor. Kung ikaw ako makita. Linor, kaniyang mong anak Linor ba? Grabe ka bugal-bugalon, balihog kog sitol ani bi. Nak, dili lagi maging ana nak. Ako naabot masuko ka ma. Kay dautan ka ng pastora na. Nor, pasinsahay kay Tanor. Mulakaw na lang ko Nor kay basig mahinaykan man ako ng bataan Nor. Sag dito ma. Turiring man to nga pastor. Tara. Ay, nanay mong tito tan. Ito ba rin ako na pangit ana. Tara, musimba na ta. Tara. Ay sige gunit gabi. Mura biya gumot og kamot. Kani yung bataan niyo, wa joy respeto ba? Ganong nanampog ka dire. Alangan nga, ako naman imong stepfather. Ti father pa akong gilitok. Nak, ayaw paging ana nak. Wala na ba yung imong papa no? Basta di ko masugot ma. Pre, tara na pre. Ani na lang tanod. Wa man gyapon kay mabuhat tara na. Tara lang. Uy, asa man niyo to ton? Kuya, kaya akong plano man oh. Tan, unsa na po ni magibuhat? Dali labs, wa ka na sundan. Wala man labs. Basig masundan ta simbana labs ha. Ay, kabala ka labs kay nag-duty man to. Kabalo ka labs, dugay na ko gimingaw sa imo ha. Miss you labs. Tama jud ako hinala oh. Naa jud ay mo relasyon ni Payat, pero di ko musugot nga maamahan kayat. Bantay lang ka. Galas daw saon ka na ko ni Bay para mawa si Payat aning lugara. Di na ko gusto nga maamahan siya. Uy dong, anong naman ka diha? Ay kumpiyansa ba kusog ang linog ron. Uy, tura mga tanod. Oy, mga tanod! Dali sagot mo! Yawan ni bata pre oh, murag dako mo istorya ba. Dali sagot! Gusto mo makakwarta? Ay, siyempre kwarta na gud na. Usa man na dong. Dakpan ni si Payat! Ako'y bahala ninyo. Pilay gusto ninyo. Kinakasing-kasing ang gud paghatag tan. Nya, anay, okay na ini? Kini, nanatay pang shot ani. Tara, tarungan ninyo ah! Sige, sige. Ako'y dala ni pero be. Abi na paano mo pre? Ayo, ayo, ayo. Di ko gusto maamahan siya ma. Asa man ka? Tan, bantay na jud ka sa balay. Impat yung payata ka. Utik ba? Utik.